Naglusad na karon og backtracking operation ang Police Regional Office kay PRO 11 batok sa mag-amahang responsable sa pagpamusil-patay sa dul-an 15 ka mga indibidwal sa Bondi Beack, Australia aron masuta ang kalihukan atol sa giingong pagbisita niini sa nasud. Sa gipagulang pamahayag ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete online, gilayong gilusad ang maong operasyon human makumpirma ang pagpondo niini sa usa ka hotel sa Davao City aron mag-training matud pa ay ang insidente. Nagip sa mga operasyon ang pag-review sa mga CCTV footage, hotel records, travel data ug uban pang intelligence information. Susihon sa matod pa nila ang mga taong nahimamat sa mga suspect ingon man mga posibleng support network. Dugang pa ni Rosete nga nakig-alayo na sab sila sa Armed Forces of the Philippines ug uban pang intelligence units ingon man concerned agencies. Ato paminawan na tipik sa pamahayag ni Police Brigadier General Leon Victor Rosete. Upon confirmation, PRO 11 immediately conducted backtracking operations to establish their movements during their stay. This included the review of CCTV footages, hotel records, travel data, and other available intelligence information. These efforts were carried out in close coordination with the Armed Forces of the Philippines, the National Intelligence Coordinating Agency, the National Bureau of Investigation, and other intelligence units and concerned agencies. PRO 11 also examined any activities they may have conducted during their stay, including identifying the individuals they interacted with and assessing possible links or support networks.